Maayong adlaw katayngan. Kini si Christopher De Camon sa DCNT 99.1 Radyo Kabaguhan. Ani kita karon aron mohatag og report may tungod niining tulay kun taytayan nga nagkonektar sa Barangay Osmeña ug Barangay Kagbatang. Atong tanawon ang kahimtang sa maong tulay tungod sa atong report nga nadawat gahapon Pebrero 4, 2021. Usad ka truck dinhi naungot tungod kay kini nga tulay naguba. Ug atong ipakita kaninyo kung saan kahimtang nini nga tulay karong adlaw Pebrero 5, 2021. Ubani ko ninyo. Kung sa inyong nakita, kini nga tulay walay barandilya. O kini nga sapa mao ni siya ang level sa tubig kung normal. Pero kung panahon sa ting-uwan paras gahapon nga kusog kayong uwan, kini siya pulapaw diri ang tubig. O gani personal ko nga nakasayod sa kahimtang diri tong kay pila na pud ka beses nga nakaagi ta. Og diri nga part ato makita no. Diri nga part na hulog ang ligid sa maong truck. Og kadto nga truck nagdala og graba og matud pa ni atong nakahinabi ganiha no. Off the cam atong nakahinabi nga kini nga graba maora sab ni ang ilang gibunbun diri kundi mao ni ang karga ni atong nga truck no. So ilan ang na-retrieve ang maong truck og sa ato nakita ilan na sab nga gibutangan diri og tahob og karon na sab padayon usab nga ginaagihan kini nga kamino. Mao ka nang atong report diri sa taytayan nga naguba nga mao'y nagkonektar sa Barangay Osmeña og Kagbatang. Kauban nato karon si Kapitan Sergio Mabuti dinhi sa Barangay Osmeña. Kap, maayong hapon. Maayong hapon sab sa inyong duha. Kumusta man diri Kap ang barangay nato? Isa lang problema sa among tulay. Una sa pangitabo kagahapon nga nag-agi ang isa ka dump truck nga nahunag ang kilid sa tulay tapos na nakiling gid ang dump truck. Ug kana sa among gipangita nga kung kinsa man unta ang makatabang na ng among problema sa among tulay. So unsa may ikapaabot ni mga panawagan Kap kanang problema nato sa atong tulay? Kana kung manaa malagid siguro makatabang ana di mapa-improve na mahimo o maotrohan ba na o maotrohan bag tulay o kana lang ang akong ipangayo nga kung kinsay makapa himo ni ana nga maotro na nga tulay kay problema lalo na kung magsigig uwan magbaha Malapawan gyud siya Kap. malapawan gid. Malapawan. So kana ba nga tulay Kap padagdag lang ni bago ra ba nagihimo or dugay na? Kana nga tulay dugay na gikay na nga tulay na siguro nga nagkuan na ang ilarom wag na nakutkutan na sa tubig ang ilarom yung action siya kiling nga murag sa muhunag nga karon para malanggan ni makaagi-agi ang mga sakyanan o sa mga truck o kami nga taga barangay amo nang gi bayanihan gi hakutan na mga bato kay nalungod man siya. Muna nga mo isa ka problema sa amo ang tulay nga kung lalo na gid kung magsig-uwan dili makatabok dayon og taga diin pa nga barangay dili makatabok ang mga agi diha. Buti pa sabot Kap ang paghimo na ng barangay manumano. But natag manumano or sa pagtambak namo manumano na. Manumano lang. Ang mga tao na diri na biyanihan. Oo, kauban pod kini isad ka hardware namo diha. Pasalamat pud mi sa iya ha kay may na siya dump truck. O isad pod nga dako pod ang iyang tabang na tulay sa paghakot sa mga dagko nga bato kay naa siya sakyanan. O isad pod nako po sa katabang ana nga tulay nga para man lang makaagi ang mga sakyanan. Ay nga makang Sir Johnny Pipito na may sakyanan dako po siya nakatabang ana. So Kap ang mensahe nimo sa mga taga Barangay Osmeña sa kahimtang sa atong tulay unsa may imong ikapaabot nga mensahe sa ilaha nga nakaagitan niya ang atong tulay medyo nagpasalamat ko sa pamuluyo namo nga nakatabang sila pod sa ingon sa pag panawagan ako sila ha nga
ato kana nga tabangan pagtambak sa mga bato. Nagpasalamat ko sila nga tuyugod sila sa pagtabang sa mua nga para malang matambakan namo o makaagi na mga sakyanan. Oo. Okay. So katayngan mao kadto ang pamahayag ni Kapitan na Sergio Mabuti may tungod sa kahimtang sa ilahang taytayan dire sa Barangay Osmeña. O kanang tulay kap no nag-connect na sa Osmeña o Kagbatang. O Kagbatang. Okay. So sa pagkakaroon kap kanang tulay dagdag lang ako nga pangutana. Kanang tulay do na bay plano ang barangay o unsa nga improvean pa na siya mabutang nga nato kanang barandilya o unsa dunay plano? Kana sa ginasa magipangita. Mm. Pero una-una siguro nga Mautro gid siya no? O mautro gid tulay. Oo, kay sira na mo ang ilarom ana. Mao. Sira naman ang ilarom. Kay mula pa man ang tubig. O mula pa man. So lisod agian kap law nagwan-wan. Oo. Kay damo gid ang makakita nga para agi nga magtambay gid usa gid magpaubas-ubas gid sa tubig kay labawan man gid siya. So mao to no. Kinahanglan gid na siya og dako-dako nga bisa man to dunay maayong kaubuton nga motabang kap. Oo, no? lang. Mga makadagdag sa pondo aron mapatarong gyud ang kanang pundasyon gud sa tulay. Kana lang gid sir. So daghang salamat kap sa imong gihatag nga oras sa Radyo Kabaguhan. Aniya kami sa gawa sa panimalay ni Mayor Felipe L. Cabatanya. Iya kaming hatagan og higayon para makapangutana sa mga pipila sa mga importanteng utang nga gitadangat sa iyang katawhan diri sa Katayngan. Atong ipangutana kang Mayor bahin sa bag-ulang na balita dito sa Tulay tunga-tunga sa barangay Kagbatang ug Osmeña nga kundi makita nato sa mga pictures sa naunang balita nga nabulho tungod sa dakong truck nga naikargang anapog. Karon sa pagbisita sa team sa Radyo Kabaguhan, adunay mga panawagan ang pipila ka mga pumuluyo dito sa mga kabarangayan. Kundi naay mga sapa, malisudan sila pag labang panahon sa mga pag-ulan kung naay baha. Karon atong pangutana sa atong mayor, sa pagkakaroon aduna bay coordination ang mga barangay sa munisipyo alang sa paghatag og solusyon sa maong problema. Unsay imong panglantaw niini? Niadtong miaging Sabado, may bisita ko dito sa Barangay Leong. Ning agi mi dito sa sa Tulay, siyempre mo agi mi sa Tulay sa Osmeña o sa Kagbatang. Nakita na ko may diferensya. May gamay lang na may gamay na giayo nya dili kayo magpagayo pero maagihan nya kaganina nag-meeting mi og mga kapitan sa kabukiran gikan sa Leong, Villapugado, Matubinaw, Osmeña, Kagbatang. Wa may gitaho ang kapitan nga may diferensya ang tulay kasi og dugay na nang balita unya naayo naman karon. Anyway, i-validate ko kung nag-uwan magkaroon bago base og nadaot na pod. Doon na may plano niya na nga among ipayo. Dili ginato ayohon nga kanang baghoon ang tulay kay dili kaya na sa munisipyo kay kakulangan sa pondo. Ang pondo niya na og magpahimog yung bagong tulay na sa 30 milyones pa 40. Unya ang ira sa munisipyo sa Economic Development Fund wa kaabot niya na kantidad narami sa mga 20 unya og 30 wa nay kuan wa nay mahabilin sa ira unya unsa pumayamong i-sustainer sa uban nga galastuhan kaya amo na nang gipadala ang proposal sa atong congressman nga unta butang nga nagpundo parang maayo na nga mga tulay. Dili lang kayan sa Osmeña o Kagbatang, kundi ang sa Leong, sa Matubinaw, Osmeña o Kadulawan nga tulay. Amo ging paniguro nga maayo na tulay kay niadto pag ginang mga panahon unang mga panahon nga wa gina maayo. Daghan na mga congressman nga nag-agi na wa magina mapayo.
nang hinaot mi nga bisan may pandemic, among paniguroon nga mahatagan og pundo kana nga tulay. Okay. So imong na-mention Mayor nga di kaya sa munisipyo. Doon na ba contribution ang barangay funding ini sa munisipyo kung galing kinahanglanon? Dili na kinahanglan mo contribute ang mga barangay. Kaya na sa munisipyo kanang mga ayom-ayom ba mga ayuhon ang tulay nga maagihan lang yon, pero ingon nga anang ayuhon nga baghoon ang tulay nga maayo gigayo kanang bag-o nga parehas na sa highway nga mga tulay. Dili ginakaya sa munisipyo. Dili kaya sa munisipyo kanang mga overhead, mga Oo, flyover. kanang mga ingon niya na nga simentado, konkrito niya na sa igbaw ang tulay dili na kaya. Doon na gani komentaryo ang akong mga kauban nito nga kanang klase nga tulay mo na pinaka-unique tourist attraction kay kana kuno nga tulay sa tibok Pilipinas o sa tibok kalibutan siguro. Mura ni tulay nga ang tubig to sa igbaw, ang tulay na sa ilawom sa tubig. Okay, sa pagkakaroon mo ang mga update nga atong nabati gikan kang Mayor Felipe L. Cabatanya. Sa mga sunod higayon ato gihapon sang bisitahon alang sa pagpaambit sa mga maayong balita alang sa atong lungsod ingon man sa atong probinsya sa Masbate. Daghang salamat. 99.1 DZNT Radyo Kabaluran. Let us help Katayngan Masbate Clean. Aming Katayngan, aming bayan, Katayngan ko. A reminder from Notre Escuela Community Radio, Radyo Kabaluran. Katayngan